DXDC RadyoMaN Report. Nahimong tensyonado gahapon sa hapon, September 2, 2024, ang Kingdom of Jesus Christ ken Kojc. Human gikuha og giguyod sa PNP ang Firetruck nga mao'y nagasuporta og tubig sa usa silang mga negosyo. Hinungdan nga dungan silang naninggit og Torre Kawatan. Gibutyag ni Police Major Catherine De La Rey, ang spokesperson sa Police Regional Office ken PRO 11, nga kuhaon isip ebidensya ang Firetruck tungod giharang kini sa highway niadtong mga nakalabay nga adlaw ug gabii atol sa ilang mga prayer rally. Apan sumala pa kang attorney Matt Santiago, usa sa mga abogado sa Kojc, sa Davao media interview nga padayon gyud ilang pakigbisog nga kining ginahimo karon sa PNP wala na gyud na mao bisan og aduna nay desisyon ang korte nga temporary protection order. Sumala kang attorney Santiago nga kung magpadayon ang kapulisan sa pagpangilabot sa ilang properties, mapugos gyud sila og pahamtang og legal action. We are trying to remind the police officers na meron po tayong standing na temporary protection order at meron po tayong supplemental and clarificatory order that the rights of the Kojc, including their life, liberty, property, and security, should be respected. Samtang sa bahin usab sa PRO 11, wala matod pa sila'y plano nga kuhaon tanang propiedad sa Kojc. Tungod ang tanan nilang aksyon karon, kabahin lang gihapon silang nagpadayong operasyon. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, tatak RadyoMaN. RadyoMaN News. Diretso Balitang Metro Davao.